Kita nagkatigom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana usab kanimo. Maing buntag kanatong tanan. Maing buntag sad padre. Mga igsoon, maghinunsod kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Moingon kita, nagakumpisa lako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos. O kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaloyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dalanon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Dasiga Ginoo ang among mga kasing-kasing sa pag-andam sa dalan sa imong bugtong anak. Aron kun mahinlo na ang among mga kalag, gumikan sa iyang pag-abot, mahimo kaming takos sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Dios miingon, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, maoy nagligon kanimo. Ako ang nagsulti kanimo, ayaw kahadlok, kay tabangan ko ikaw. Ang Ginoo nagingon, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lamang